everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Wala nagkahigayunan nga makaikas pa ko gikan din eh. Oh. Niya na mga kidnapper. Ba't yun nagit ko nila? Musta ka? Sir Franco? Kamu gina na pakidnap na ko. Naibaw ko nga magduda ka. O nga niya, nagpakita lang ko. Wa gina kabutangan ang inyong kadautan. Sige, isulti ang tanan mong kasukoy niya. Ang ginuori mahibaw si mong pagkadautan, Franco. Wa ka na tahod, ha? Dili ka angay tahoron. Tungod kay sakop ka ni Satanas. Pero nahibaw ka ba, sir? Nga ang mga traidor nga sama nimo, masakit pa ang silot nga mo madawat gikan sa Ginoo. Di na uso ang Ginoo karong panahon, hindi na. Para sa mga sakop sa demonyo nga sama nimo, dili na mahadlok sa Ginoo. Pero ang gaba dili magsaba. Bayran ninyo og mahal ang inyong pagtraidor sa akong amahan. Ha! May angkol ka na gili nga amahan ni mo si Alejandro. Tungod kay ako siyang amahan. Anugon lang nga di na siya makailan ni mo hiling. Kay lalaki ang iyang kituan nga mao'y iyang anak. Dili na problema. Mutuo ka bas gitawag nila og lukso ng dugo. Mao ka nang among gibati ni Papa Alejandro sa usab-usab. Husto ka. Dili ordinaryo ang iyong kasuod, Alejandro. Apan kutubra nimo ang among kasayuran, Helena. Di na kini mag-abot pa kang Alejandro. Kay mamatay ka na. Nahuman na sila og kaot sa imong lubnganan. Ug angay ka nang muhila karon. Gidawat na nako kung mamatay man ko karong adlaw. Mao na yun na ang sigurado nga may tamo nimo. Mamatay ka na, Helena. Adios. Ginoo, itugyan ko na lang kanimo ang tanan. Sana. Lama na. Okay na na. Nagasulti na ba sa iyong patsunon? Kinahanglang way mahibaw nga doon lang mo'y kiihaw nga babae din. Mamatay siya sa dungga, boss. Mayo, ug human yung patay niya. Kuha isang picture. Ug ipadana ko. Hangtod na sa iyong pagdubong niya. Boss. Patya siya daan sa kwarto. Boss. Ako yung mga nagdunggab. Patay niya. Karon siguro ba? Tara yun. Sige, mulakaw na ko. Magpaabot na lang ko sa pictures inyong ipadana ko. Babay na lang, hindi na. Lando, nanang mga pulis. Kitang duha mo atubang nila manang. Aron masultihan nimo sila sa nahitabo gyud. Oo. Ako pa ninyo, no? Pasagdan na lang nyo nga mawa sila na. May nahibawan ka bahin sa pagkawa ni Helena unsa? Ako'y kalibutan, oy. Wa ko din, he. Dali. Ha? Adto pakisulti sa pagpulis. Ay, no! Buhay ko, Lando. Ow! Klaro kayo. Kung nahibawa ka kung hain ka rin si Helena. Ay! Wa ko'y kalibutan, oy! Buhay Dali. ko! Wa ko'y labot sa pagkawa ni Helena. Nayabag naman tingali ka, Lando. Ay, may labot ka, oy. Klaro kayo. Hilam! Sibat ka lagi, ha? Maldita yung bayana. Maayo rin yun nga mong gihadlok. Dali na, manang. Makisulti na to sa mga pulis. Odong Lando. Ginoo, kung mao na magiring akong katapusan,
Ako ning tawaton. Pasaylo ako sa tanan ako mga sa Ginoo. Sila na gyud ni. Laban. Andam ka na bang mamatay? Ang Ginoon tag-iya sa akong kinabuhi. Kung tugutan niya si Satanas sa paggamit nimo aron mamatay ko, imo na ning tulubagon sa Ginoo. Gunite siya. Kaya ako'y mulas pagdunggap ya. Gunite! Hunahuna nga imo kong igsuon. Ilop! Sige, iwasin siya. Unya, quick picture sa dayon mong lubong niya. Ice cream ramang yun unta to'y palito ni Helena, sir. Pero wa na gyud siya makabalik. Nalunod ba ka as ice cream? Nabala ka na kaay ko sa diyang gabi na lang. Pero wa pa gyud sila mabalik. Mao nga gipaapas ko sila sa among helper nga lalaki. Gikasulti ko na ang bata nga may gisugo sa mga kidnapper. Aron ilaron si Helena. Patuhoon nga nagpaabot ko sa van. Buhatan ninyo ang tanan nga makita si Helena. Mugasto ko bisan pila. Madakpan lang ang mga kidnapper. Ug mailhan kini kung si kinsa man sila nga kidnap kang Helena. Kaluoy sad ni Helena. Giunsa naman siya karon sa mga kidnapper. Mailhan na gihapon kung kinsa ang utok sa pagkidnap kang Helena. Sir, mahibo ba kung mutabang ko sa pagpangita kang Helena? Oo, paninguha Lando nga mailhan nimo ang utok sa pagkidnap ni Helena. Lando, dili ka ang imong asawa ang nanugo og mga tao nga mo kidnap kang Helena. Kung siya man, makatilaw na gyud siya sa kong kasuko. Sa imong huna-huna, Lando, may kahigayunan ka ha nga ang imong asawa ang nanugo arong kidnapon si Helena? Kung ako pabutanon, wa na sa mayong pahuna-huna si Chuna aron manugo og tawo. Gawas lang kun iya ning ipalukat na ako. Paabuto na itong manawag ang kidnapper. Nganong nakahimo man taon sila ni ini kang Helena. Wa man gani ko maghuna-huna ini nga nagkasumpaki, me. Sagdi lang, ma'am. Kung di gyud manawag ang kidnapper, nagpasabot ni nga doon na lang gyud gusto nga mawaha si Helena ining dapita. Maog yun. Wa baya kyo'y asong makumkum. Bisan unsaon pa nimo og tago ang imong baho. Mugawas gyud ni og mangita og hustisya. Sir, adto na ko. Sige. Manang, Sir, ihatod ko sa taas. Ako na ang muhatod nimo, Alejandro. sige ma'am. Butan naman ka. Ayaw lagpalabi sa imong kaguol ha, Alejandro. Manawag sad ko sa ako mga kaila aron mo taabang sa pagpangita kang Helena. Salamat, Julia. Unsa man, mukaon ka? Wa ko'y ganang mukaon. Biya ilang una ko din, he. Gusto kong maghuna-una. Basta, ayaw ba yung palabi sa imong kaguol, Alejandro? Makit-an na lagi to si Helena. Ginoo, katagi ko giya kung asa na ko pangitaon si Helena. Gusto, ang bata. Siya lang ang nakakita sa mga lalaki nga may kidnap kang Helena. Kinahanglang matabangan ko sa bata sa pag-ila sa mga kidnapper. Uy, may mga pulis naman di sa plaza. Mao na kini sila ang nag-imbestigar sa pagkawa ni Helena. Hello. Boss, isenda na ko ang picture sa patay nga lawas babay. Sige. Kung bago makita niyang patay lawas sa lubnganan, ako na ipadagi yung kwarta. Okay, okay, boss. Yan ang picture.
gyud si Lina. Ug naa na siya sa lungag. Nabulit sa dugo. Sige, mag-transfer na ko kwarta. Hello, Franco. Patay na si Lina. Maayo. Pero, sigurado ka. Mai-send ko yung mga picture. Ha? Ipadala ko proof sa ikaw. Papasa na yun, ha? Patay na tuod si Helena. Naa na siya sa lungag. Da! Patay ka lagi! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.